So ipaabot ni ka Mr. Bacalaris nga dawato nato nako ang iyang tawag ining challenge. Pero di ko musugot og 1 hour lang. Dapat 4 hours ang pangutana og tubag. 1 whole day ta magpangutana og tubag. 4 hours kang tawag ining mangutana, 4 hours po kong mutubag. 4 hours kang tawag ining mutubag, 4 hours po kong gitawag og mangutana. 4 hours po. Oh, tanaw na to be. Ipaabot kami sa Bacalaris kini mga sabadiha nga ni adin ipaabot na kami sa Bacalaris. Gidawat ang imong challenge pastoy. Kay ikaw naman gini challenge. Gidawat ang imong challenge pastoy. Dapat na tawag ining dili usa ka oras lang kay ito sa Ginoo ko. Pangutan to magbisag unsang topic usa ka oras lang. Una 1 whole day. Kulangon lang 1 whole day. Isa gani ka topic ha. Naapay tawag anang definite time, definite tawag ining for example 10 minutes cross examination. Kulangon pa man gani na pila pa ka barog, kulangon na. Kung na-rules ha, ang iyang gusto is walay tawag ining topic nga kuanan. Walay rules kumbaga. Nya reklamo siya kay sagad daw sa mga debate na adi mga CFD nga tawag ining moderator. Why moderator ay? Ana tumbaton. 4 ka oras og tawag anang kuan pa siya og sana kanang dili pa siya unsana kanang di pa siya kontento usa ka himala tag 4 ka oras ang pangutan ng tubag. Basing mingon mo na ko nga nang hambog ko dili mo adto kog tawag ining Pagadian City og mukasa si Mr. Bacalaris. And I will advise the members of the Lay Catholic Apostles nga nasa Pagadian City sa Sir Carlo to secure a permit for that event nga tawag ining sana kining pangutana lang og tubag. Wa kuan pangutana og tubag lang. Why barugay pangutana lang og tubag. Din why butanay sa oras, why butanay ano sa except lang sa tawag ining time limit sa pagpangutana og time limit sa gitawag og pagtubag. Kana. So ato aning tawag ining kasangan kay kung dili ni musuko si Mr. Bacalaris kanang ingon sila nga 1 hour para sa kuha. Siyempre bisag kun sa nga topic. Diba? Daghan ko nga topic. Bisan asa man sila maabot. Kay di man sila kamalo ka makidebate tanawat tong Mr. Villaver sa una. Diba? Tong debate na mo sa kining katong napugos ko og kuan og tawag ining barog dito sa Digos nya katong sa kuan pod yung debate dito sa tawag ining Jensen sa mahitabo na topic manggawa sa topic mama ni paborito nila kay para makapangilad diba at taga-iligan ni nas Bacalaris diay o si ato na Sir Ramil na topic ipirmahan pero ang ilang pangutana manggawa sa topic nga naman kay di man ka mao makigdebate. So atuan yung sakyan at atuang dawaton ang challenge ni Mr. Bacalaris pero 4 hours ang tawag ining question and answer. 4 hours kang manubag pastor, 4 hours po kong manubag. 4 hours kang mangutana pastor, 4 hours po kong tawag ining manubag.